Sukad-sukad sa kapobre na mo. So, wagi tabang sa mga karon pag yun. Tungod sa mong kalisod, dili mabayaran inyong tapang. So mayong adlaw sa inyo mga ma'am sir no. Siyempre karon baliko na ko tong pamilya nga naghakot og uling no. Salamat dahil kayo sa nagpaabot og tabang no. Ma'am gipalitan ako ang mga bata og kwan ma'am sir, mga sinina, mga bag, yung bag, mga sinilas sa mga bata og notebook. Kay na pansin man gud ako ang mga bata jud nga ang gipansulot ng mga sininaan sa iyaharang kuan, sa iyang ginikanan. So salamat di kayo sa nagpaabot og tabang mga ma'am sir no. I-bless ko mo sa kahit asan. Ayaw kalimot sa pag-ampo sa Ginoo ma'am sir no. Ilayo mo sa disgrasya. Labi na sa inyong pamilya no. Gaan mugmayong panlawas sa matag adlaw. Siyempre karon mga ma'am sir tuon sa akong pamilya no. Anak ko. So mo yung dalan tulong sila mga ma'am sir. Ay na sila. Kuano? Yante. Hey. Ako padulong. Tata, kuwan, okay. Video ali. Bebe. Hello na ara mga bata mga misero mao ni si ante. Day si Kwanday. Diba na? Pwede to sir, nagkambang kay basig bantayan niya ang uling na mo basig napay kalayo. Tulog ang sako. So ang katong duha nimo ka bata asa man doon? Para pa dito sir, ang isa nag-eskwela. Nag-eskwela ang bata. So pwede lang tamag to sa inyo ate. So na ko ipabot sa inyo. Ha? So kung saan ako sila mga mamsir, ilang balay. So karon dire ang agianan nila ang kitadong ng balay no. Yang ilahang balay mga mamsir para sa ubo. Dire na mo nabagatan sila ante kay ang highway man dia, nang paso ba. So among gidugnaw dire. Bang ang minagto mo din balay ni ante dire. Yo ito mga bata eh. Now. Uy, napuan na lagi ng uling niyo te. Bungkad na. Ha? Dili delikado ang bata diri pag munaog kay. Malugod sir. Ha? Ayaw kumpiyansa lang. Ali bibi. Ali. Di masih maligid ka. Dali. Ali. Delikado gyud ang bata diri mga mamsir og kuan. Mubahat ka. Kay dabi oh. Nah. Oh. Nah. Apoy. Kumpiyansa. Pwede na. Padaong dito kubos na eh. Sana diri ang bata diri og maligid. Simbako. Kay ayaw jud di pasagdin nyo ang bata diri tino. Pagkuan kayo kay kung timok kita gani oh, maglisod di pagnaog. So na namin sayang balay mga mamsir. Una ang iyang balay. Katong kuan diri tino nawa na tino. Kani ba? Nawa naman lagi ang takuban eh. Boss, ang adlaw. So, kumusta mo diri boss? Kira. Abo ang pamigkuan. Uling. Kanya ang katong imong kuan dito ate mo to'y napakaisinglon dito sa uling no. Katong pagkita na to no. So, karon mga mamsir na ang mga anak ko niya ang isa day ani ni eskwela. So, nakoy ipaabot sa inyo ha, boss no. Klaro te, para na sa inyo hatanan te ha. Alit te. Kanit te na yung mga gamit sa inyong mga anak dito te. Na yung mga sinina nila te. Daghan te na te. Diba duha kabok na iskilang yung mga anak te ha. Na yung mga bag nila. Na yung notebook dito te. Yung mga sinilas. Bebe. Ano to? Yung naman na yung sinilas si Bibi. Kani, bag to. Maigo man nila no. Imo Bibi oh. May mga notebook, lapis. Salamat din kayo sa mga tao nga nagpaabot ng sir, no? Kamo na lang magpasalamat sa
naghatag sa inyo ate. Nagpasalamat kong dako nga nainitabang sa amo. Tungod sa mong kalisod, dili mapairan inyong tabang. Karon gani ma'am sir, di namin makakauno gabi kay inyong mingi suportahan og bugas. Ako kay ko pasalamat sa inyo, dili mapairan. Sabi na sa Ginoo, hindi nyo niyabiyan bisan sa among kalisod. Nagapon siya, nagauban ka namo. Usay yun na to, pasalamatan ng kay Tasan ha. Kung saan na problema nga moabot sa itong kinabuhi, natural kung namin, tas buhi pa tayo kalimutan, diba? Ang importante ito nga magsalig dito sa Ginoo sa matagablaw ha. Kaya ang Ginoo nakabalo raman nag-usay sitwasyon sa ato sa matag ko sa ate. Labi na karon tayo, gini mo mga maligyag uli, hindi mo nga taon bugas. O kung may isa no, ang bata mo yung apektahan no. So karon tayo na ko advice niyo ha, magkontrol mo ha. Boss, magkontrol mo ha. Kaya ang bata yung maapektahan. So salamat din kayo sa inyong tumayo ma'am sir no. Napa ko ihatag sa inyo ha. Kalit ay may lang inyong ipalit bugas o mahapdan mo ha. Salamat kayo doon sa inyong ipandala ng mga tabang sa mga boss. Huwag ginahawag mga boss nga sukad-sukad. Sa kakubri na mo sa una. Sa bagay ko isig kayo ni sa una. Pero huwag ginahawag sa mga karon pag yun na sa akong kalisod naminyo na ko. Ako lang butangan mo po. Karon pa ko nakatagalitang na initabang sa mga. Gani sa tabang ninyo daghan sobra-sobra na rin niya. Anak ko kuling pagbuot si Ginoo nga tigaan ko dugang grasya sa ako kalisod. Gani ako nagserbisyo ko sa simbahan boss, pero nakaano to sa kuling na maundang sa ako kay tungod sa akong pamilya lisod kayo. So nabanggit maning mo ang pagserbisyo sa simbahan boss. Ani no, kita maglahi-lahi ng gutang reliyon, lahi-lahi patag punuan. Pero ipadayon ang mo ang pagserbisyo sa imong simbahan ha. Kabalo ang Ginoo boss mangita og pamaagi para matabangan mo ha. Ana rigid dun sa imong nasugdan nga pagserbisyo sa imong simbahan ipadayon na ha. Kay bless pa kas Ginoo. Ha? Mao gyud akong advice inyo ha. Ayaw undangi mo ang pagserbisyo sa imong simbahan ug nagserbisyo ka sa inyong simbahan. Mas maayo. Ayaw undangi kay ngano kabalo ang Ginoo sa imong kahimtang karon. Kaya ang Ginoo nay bahala mohatag og grasya sa imo ha. Ha, tiyara. So dili na ko magdugay mga ma'am sir no. God bless ang tanan. Boss, ang kasama mo ha. Amping mo kanunay diri kay. Bibi, nasa na pa ha. Sige. Boss, ang kasama ko. Salamat kayo boss.